Isa naman eh. Di ta mais ka, masakitan man ta. Ay pagmato taglaing lugar nga, para mahlimtan ako ga. May dili ko makitan sa duwa ron. Singnan, pambok. Ako sa gorang para dili ko nita makisan. Ay, pare. Layo na kayo ni Drio. Sara, masundan pa ko ato nila. So na maglasara ron, kinasakitan ko. Nindot na kayo Drio. Sara, dili na ako malimtan tanan kasakit sa kuha. Unsa, manggod na yung mga babae good ba? Mga pasakit kayo. Bang! Namali, manggod ko. Kay abi, manggod ako gwapo ka. Kay gwapo, manggod kasi mong profile. Ah, grabe na ko ka. Ay, sakit man kayo na sa dugan ba eh. May numduman, manjapon na ako bay. Dili manjapon na ako malimtan. Unsa naman eh oy? Sa mga gabi, di ka katabi. Palagi na lang ba akong nananabi? Mga amang mo ni bay? Pak! Sigasa ka mabot na, manjapon na sila. Arbis-arbis pag may mga kagwang, isagasa ka, naajapon sila. Laki ba? Ay, init yun. Init kayo? Kamo ito na petpod? Ito sa kakayo, landong-landong ba? Ay, dito to? Dito ta. Bili na sa ito na din eh. Dito na ni. Balik ko na ito na niya. Bili ko na niya. Hangin sa la. Tara. Ha? Padulong pa yung mga kagwang dito. Pak! Tago siguro ko bay para dili ko nila makitan. Ay, dito man din sila sa ubas padulong mo. Gabi, tanawang sana ako ba yung sila padulong? Pak! Jalan di dire. Asa ka kita eh. Ay, bro. Punta kita. Katay sirado, pwede Japon diri bay. Japon diri. Asa ka relax na pati na inita. Ay, tulad namang daw. Kita sa kana. Tara. Ay. Tot. Patay, diri pa yung padulong. Ay, sige diri okay landong. No? Jod. Oh. So, anda tatambay? Dapat init na kayo. Tara, init na dyan eh. Ay. Ay, sige diri oh. Ay, sige diri. Ay, sige diri. Ay, sige, landong ba? Amo mo niyo. Sam. Tago pag kagong. Yawer. Ay na dia, tago pa ka. Saktan niya po Mataan ka, eh, oy. Dali sa. Ay, ate, sa mga kagwang ay, bisa ka sa ta, masunda man ta. Masunda man, siguro ko nang ibay. Ay, sundan nga ng harvest, may mais di oh. Nagarbis na, mag-mas dahil. Kung gusto rin ka dali dahil. Panpangin. Pangit. Tago mo kani oh. Ay, kaya, pagkakangin. Nagkargoy ko ron. Tanda sa babae. Hindi ka itong niagi. Oh, ay, katuning nun na itong niyagi ba? Katang ningon siya nga. Buko sa modern kay sakitan ko. Yan, abi ni sa itong pagbuka. Oo, no? Itong pagkita mo ba, hindi na naman kung gwapo god nga. Sa Facebook. Gwapo daw sa Facebook, pero sa pangit. Ano ba di ko si Moday? Kasi na siguro ko ba yun, ulan na po do. Ikaw. Tungod lagi na si mong buhok bay. Hindi na pula ba? Ginan biya ka na moto ni Agi ha. Yan eh. Buhok na po nang gipasinglan. Mga motor biya ni mo ni? Bilin na na yan. Dalo naman yung motor mo. Dirara na, magpasingulan ko. Bala magkasakit sa ulan. Basta hindi lang kasikasang masakitan. Sa mga gabi, di ka katabi. Palagi na lang ba akong nananabi? Nag-iisa na lulumbay sa kwarto. Para bang wala na sa ating. What's up mga ka-F4?
Shout out na mo si Dudski Balerta from Upi, Maguindanao. O kang Lisel Ibaw Kaas. Shoutout po kay Donalyn Hamil o kay Jomar Manili. Wa ko lain ni chat out ron guys. Yara jud na Inosara si Julina Hilario. O shoutout po kay Kembot nga nagtatad og baboy. Tail sa baboy na eh. Out nyo mga guys. Mga ka-A4. Thank you mga guys. Mga kay Ford ay.